Package gikan sa barin. Ay, sa... Ay, Diri man gi kiro, tingin ang guro na ibuyat na. guro. Ano naman ito dili, ma'am? Sir, ikaw ni si Jasper? Kamarista? Nai-kick off diri ba nga gikan sa barin kay Bira Ambi nga ano, package? Kick off sa imo. Kaya bayro nun, ma'am? Pero na po siya balance sa 3,350 sa delivery. 3,000? Birambe. Bira Ambi. Hmm. Naa? Naay pambayad? Sige. Nya na lang, sir. Maliog ko, sir. Kalang open kay sa imo maganda ka pangalan. Birahan lang, sir, patas. Surprise! Happy birthday! Joke lang, sir, ah. Walay bayro nun. Walay bayro nun, sir, ah. Gikan sa iyang uyab. Uy. Joke lang, sir, ah. Dali package. Yogas, mama ni mo, boy. Dali pa may pagkakagana kayo. Yeah. Nakay kwarta na 3,350. Ano sa imong birthday, Jod? Gahapon, no? Oo, na-belated na lang kay busy mong good gahapon. So, kabalo na ka kung kinsa nagpadala. Sige. Ay, salamat. Ang imong darling na siya'y birthday message para sa imo, ha? Salamat. Ano siya? To my handsome boy, dili man ako ang pinakauna na babae sa imong kinabuhi, but I want to be the last woman in your life. And I want to be with you, B. Is mao ang pinaka-top na ko nga desisyon. Og willing ko tanan, B, pag-abot sa imuha. Hoping nga always ka ingon anang makasabot sab sa akong batasan. Usahay ginaaway ti ka, nya ikaw na ang magsulti nga please be di na ta mag-away kay kapoy ko. Ha ha ha. Nya ako nga nang luod na. Syempre, I miss you. Di kaayo ta magkatawagay. Saka na ta magstorya if makauli ko. So I do have full trust in you, baby. Please keep in mind nga I'm here for you kung unsa man imong desisyon pas imong life. Pero sa tinuod lang, first time na ako ni haha. Kung wala man ko'y kwarta karon, I can do whatever I want. Charot lang. Pasensya na, drama kaayo. Nabitaw tigbasa. Ingon ani ra ko pag overuse na kusog. But again, I love you so much. And happy birthday, Bibi, my handsome boy. Not only for today nga love ti ka, but every day, Bibi. Thanks God sa adlaw-adlaw nga blessing. I love you. Surprise from Vera, all the way from Bahrain. Belated happy birthday. Na si ma'am? Ay, oo. Tapos, mga umiog, mensahe ni mo para kay ma'am. Belated pa birthday sa iyang darling. Oo. Sige, sir. Message ako, ma'am. Oo, mga may mensahe ni mo para sa iyo. Ay, salamat sa birthday surprise, B. I love you. Nalipay wala. Appreciate din ako kayo. Nalipay wala. Alipay, oy. Nalipay. Wag ko kabalo ba nga ngani di ay. Wow. Ako siya ingon nga, Pero nakulbaan ka sa bayro nun, wala. wala man kayo. Wala man, daga matag kwarta, no? Okay, ma'am. Kuratan ko ba? Ma'am, ikaw ma'am, basing na kay wish sa imong anak ka nag-birthday gahapon. Doon, kanang katuman dyan ang akong pangandoy sa imuha ba nga magpalipayan ka sa imong birthday. Tapos maayo kayong dito sa imuha kay nagabidagan kayong message, no? Nang hinaot ko nga makanon dito sa imong bugahan sa asa ka maato. Nga kung maayo ka sa Ginoo, sama ka sa kahoy nga nagtubo dool sa sapa nga bisan tikinit ang yang dahon, green lang gihapon ug mabungahon. Wow. Salamat kaayo dong. So, to God be all the glory. Maayo kaayo ang Ginoo sa imong kinabuhi kay nagkani ni mong edad wala jud ka nakatilaw ay ano. Salamat kaayo sa imong kaayo. Oh, daghan kaayo ka kanang wish na success sa among pamilya. Bisan sa pag-eskwela ni BJ na kay Park na nakahuman si BJ sa iyang pagka-marine engineer. Wow. Salamat kaayo, be.
So, ang Ginoo magabalo sa inyo, more blessings inabot sa inyong kinabuhi. Wow. Salamat. Oy, maring di ka, sir? Dili. Yang manghod. Ay, ang manghod. Wow. Oh, kani murag butan man, ma'am. Oh. Bukan siya. Wow, sana all. Sige, mao di ay no nga. Kuan kanang deserve. Sige, kantahan ka na mo, sir. Og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sir, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Sir, gitagaan ka ni ma'am, gipadalan ka ni ma'am og dako nga teddy bear kay habang wala pa siya dere kana sa imong kahag no. Para ma-feel nimo ba nga mura nag si ma'am. Okay, happy birthday. Kami ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga nakita ka karon namo sa imong birthday. So, sa ato pa belated na no kay gahapon pa unta. Oo. Ya sir, nalipay kasi gipadala ni ma'am. Di pa kayo na-surprise yung gugmayo, ma'am. Sa Salamat surprise. kay be. Oo. Sige, last message. I love you, be. Wala may istorya niya na. Ah, sana all. Okay, happy birthday. Balakbakan natin si sir. Sir, ikaw diha, napaka-wish sa imong anak. Ito, gabi, nag-awis naman ko. Magkama na to. Wow. Sige. Opo. Okay, happy birthday, sir.